Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. I don't know much. Okay. Niami sa usa ka mahalon kayong hotel. O gipamalitan ko ni mga mahalon nga lahas ka kaniya. Ingon man ng mga sapatos ug mga sinina. Kung gamiton ko niya karon, labing siguro. Mahago na usab siya. O bation na usab og tumang kakapoy. Sagad, makatuog siya. Og dugay nga makamata. Nga sa ato pa. Makahigayon kay ko sa paglayas ni Gikan dinhi. Husto. Makahimo kayo ko sa paglayas. Og dadon ko kining tanan niyang nahatag nako aron akong magamit. Kinahanglan mahago siya og maayo aron dili siya makabantay sa akong paglayas aniya. Dili na nako kayang ingip magbuhat nako. Dili nako. Niya siya dad ani daddy nining usa ka mahalon kayong hotel. Labing siguro, gisugdan na nila ang paglipay karon. Oh, God. Murag dito sa tusok ang akong dugan sa kasakit. Ano bang misunod pa man ko nila hangtod din eh. I should have stopped. Pero mapitayong gihapon ko. Gibalibaran ko ang akong sekretarya kaganina nga nanawag na ako. Kay may pasyente nga nagpaabot na ako. Kung may duty pa lang ko sa ospital, dili unta ko makasaksi karon sa dapit nga ilang kiatuan. God, this is torture. I should go now. Pero ano bang gibaat di ko nga gikinahanglan pa ko ning napita. Ngano dili man ko ganahan nga mobiya bisan pa man kung wa ko na sila makita. Should I stay then? Wala. Gilamok na sab ko. Kaalkansi ba na ko nining degana, uy? Katuk yung babayahan ang nakaingon ba? Kung wa pa ito magsamok, okay naman ata ko. Nagsamok-samok yun. Hayay, untang pamati na ako ron dito sa kong kwarto. Di aircon unta ko nga may pahuway ron. Samok ba ninyo mga lamok ka mo, uy? Purubog si Angel kaganina da. Samok. Hawa ha. Una, surrender ako. Mahulong ako pabadlong ni Daddy lagi. Basta di lang ko niya ipakasal itong naitaytok. Labing siguro. Wala na itong ditong babayan na Diyos bahay. Gabiin na gud. Unsa pa itong orasan ako gibiyaan dito sa bahay. Hawa na to. Pauli ako. Madaot ang ako panit ini kalaki hada pinaakan sa mga lamok. Sus. Kadindot ang tanin napita kung kauban pa na ako karon din si Daniela. Overlooking sa syudad.
natural ang kabugnaw sa hangin. Kung niya pa siya uban ako, agbayan o baka ako siyang gakson gikan sa luyo. Armawa ang iyang katugnaw. Sus, kapuang. Gano'n na kahuna-huna man ko, anak? Kadtog yung kutsara ang nakaingon ba? Ang kutsara ba, kon? Dili pa kon katong pagngangan niya ganina? Sus, marisip. Ay, ninduta ba yan yung tan-aon? Ay, ngaminga nga. Eh, nahinomdom na sa tinoo ko. Biskot ba ya, biskot? Galain ba yung kabuhi na ako? Ganong lahit man yung bation ako kung si Daniela ang akong mahula-hula. Ganong di man kumubati nini nga to sa ubang mga babae nga ako namang tang nakauban. Awaran eh. Erase, delete. Dili ko mahimo magsigi ko na niya. Erase. Paulit ako. Kigusla na ko na. Can I come in now, baby? Yes, Jaime. Oh, wow. I'm ready. Naghubo ka na yan sa imong sakuan. Ang imong underwear na lang ang nahibili. Gusto kong ikaw ang paubos nini. As you wish, my love. Puno na ang tap. Ganina pa man yung paabot niyo. Ganun na dugay makasapagsunod na ako din sa banyo. Ay, gikasulti ko lang ang investor. I should have known that you are already ready. These boobies are mine. Yes, baby. Tagbawa ko ng kabi una. As you wish. No, Why? gusto kong paliguan ka. Oh. Gusto kong mapati niyo ang akong pagkupot sa tanang parte sa mong lawas. Daniela. Jaime, you like this? Oh, heaven. Yes. And this? Oh, yes, baby. Go on. Daniela. Sige. Ganda. Sige, Jaime. Buangon ta ka na ako karong kapiona. Kay karong kapiona, mga katapusan ang panag-uupay niya. Yes, baby. Magkabuhay ka. Really? Dali. I want to drill hard. Kalungod. Yes. Daniela, yes. Yes. Daniela, look at me. Ngano, Jaime? I want you to fall in love with me. Unsa? Would that be hard? Ang may gugma ka na ko. Because I think I am falling for you, Daniela. Jaime.
You kiss me. No. Gusto ka ma-in-love ka nimo? Yes, yes, baby. Then make me fall for you. Buhata ang tanan nga mahigugma ko nimo, Jaime. Kayang tinuod, dili ka lisod higugma ko. Oh, shit. You just made this man so happy. Oh, yes, baby. You made me so happy. Oh. Kung sa'yo ngayon kong buhaton, may kumakausap na ko. I want freedom. Uy, you mean? Libre kong makagawas og suod sa mansyon. Jaime, gusto ko mag-uyo nga normal. Kay gud pakaslan ko nimo. Dili ba nga angay lang nga ma-enjoy ko gyapon ang kinabuhi bisan pa man kung kasado na ta. Dili na ko deserve nga bilang koon, dili ba? If you want that, then, yes, baby. You will have your freedom. Abi na ko dili ka na sa mubauli ng sir. Gilamo ko lang. Oy, Ikapoy kog paabot sa oras dito sa bukid nga ako ra. Matag naa pa si Daniela aron way laay. Ay. Ah, siya lang to do. unsa na? Hala, hala. I mean- nakadungog ko ata. Saan- Ganahan kang makauban ni mo si Ma'am Daniela. O kaya naman, nakagusto sa kanya. Unsa? Wa ha? Gusto gud ako? Ako makagusto. My goodness. Makagusto ko to babayhana? No way. No way, highway. Dili ang sama niya nga akong type nang. Kanang ang hilon og naong unya puti kayo unya dindut kay glawas. Unya buutan. Oh. Unsa? Dili. Butan. Buutan. May buutan bagod nga mi patol og tigwa nga pares ni daddy. Ay nga, nung dili good oy, nga gwapo mo sa na si Sir Jaime sa iyahag edad god. Unya, macho pa. Nga, kalami pa ng sera. Still, dili sila bagay. Kisam day bagay? Nako! Dadaan pa lagi ko! Daan pa ko! Shit! Joke na to! We! Joke gani! Nako'y joke, sir. Unsa ba na? Nako'y joke, sir. Hindi ko no. Nakagusto ka ni Ma'am Daniela, no? Joke. Uy, lami nang... Wala lami. Denial. What? No way! Dili ang sama ni Daniela ang hatagan ako sa kung unang gugma nang kasabot ka. We. Kung mahigugma naman ang gani sab ko, dili sa parehas niya nga usa ka pokpok. Salan kita? Pokpok. Pokpok? Hala? Usat ka pokpok ito si Ma'am Daniela? Babae nga bayaran? Ha? Mao ba, Sir Oliver? Nang. Hala! Kung tinuod man ka na. Wala na ba na si katungod na mahigugma? O kahigugmaon? Wala na ba na higayon ang mga sama niya sa pulong gugma? Ha? Sir Oliver? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!